The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 7:18. For I know that good itself does not dwell in me, that is, in my sinful nature. For I have the desire to do what is good, but I cannot carry it out. Verse 19, for I do not do the good I want to do, but the evil I do not want to do, this I keep on doing. Verse 20, now if I do what I do not want to do, it is no longer I who do it, but it is sin living in me that does it. John 14:15, if you love me, keep my commandments. 1 John 2:4, he that saith, I know him, and keepeth not his commandments, is a liar, and the truth is not in him. Philippians 4:11-13, for I have learned to be content in whatever circumstances I am. I know how to get along with humble means, and I also know how to live in prosperity. In any and every circumstance I have learned the secret of being filled and going hungry, both of having abundance and suffering need. I can do all things through him who strengthens me. Hebrews 13:5, let your conversation be without covetousness, and be content with such things as ye have. For he hath said, I will never leave thee, nor forsake thee. 2 Corinthians 5:18-21, and all things are of God, who hath reconciled us to himself by Jesus Christ, and hath given to us the ministry of reconciliation, to wit, that God was in Christ, reconciling the world unto himself, not imputing their trespasses unto them, and hath committed unto us the word of reconciliation. Now then, we are ambassadors for Christ, as though God did beseech you by us. We pray you in Christ's stead, be reconciled to God. For he hath made him to be sin for us, who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. Before we start our Bible study nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa tagsa-tagsa nato kakalag. Kini ang atong SOP, atong routine, gisulod nato sa di pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios aron maandam kita. So agi og pangandam, gikinahanglan ang atong pagsugid una nining maong mga sala. Otherwise, mahimo lamang kining babag sa atong pagbuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. So, ang mando, diha sa pulong sa Diyos na 1 John 1:9, nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you are facing is not confession of your sins, it is faith alone in Christ alone. Ay mao ka na ang pagi nga ang tao maluwas. Si Ginoong Jesucristo lamang ang manluluwas.
Acts 16:31 nagamando. Ug nagaauhag ni bisan kinsang dili magtotoo. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa sa hilom, magandam ta, sa tagsa nato kakalag. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ning lain sa nga higayon, nga imong gigahin alang sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat, imo pa kaming gipabuhi, nining among lawas kinitimaylan. Ang imong plano sa tagsa-tagsa na mo kinabuhi, nagapadayon pa sa paglihok, o kami nag-aagad lamang sa imong kabubuton. Salamat ni ining higayon, grasya kini among ipahimuslan nga pagtuon sa imong pulong, pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Ubani kami karon, nga among pagpadayon sa among spiritual momentum. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may nga daw sa tanan natong mga subscribers o sa atong mga suki na, atong mga higala, atong mga isuon diyan ni Kristo, our fellow believers. Welcome na sa abding adlaw o karon ang atong paghisgutan, pagatunan, mao ang bahin sa Doctrina sa Apostasy, the Doctrine of Apostasy. Apan sa di pa ginato kini sugdan sa tukbil nining maong uluhan, ato unang hisgutan bahin kining kay may kalabutan kini ang doktrina sa pagka-reversionista. Okay, o the doctrine of reversionism. Okay? Now, unas tanan, unsa may pasabot og reversionism? Kaya na may daghan nga wa pagyud nila masabti kini nga reversionism in English man gikuha nila ning maong pulong gikan sa root word nga reverse. Okay? Unsa pasabot sa reverse? Well, of course, pag kanang balik sa giagian. You see? In other words, murag mubalik kasi imong naandan nga dalan. Okay? So, ingnon talang. So, reverse ka. Sama ragod na atong ihemplo sa pagmanihon ni mo og sakyanan. Kamong kasagaran kaninyo mauman mo manihog sakyanan. So, kung buot kang mo atras, okay, imo sigurong i-park ka ng imong sakyanan, so mo reverse ka, di ba? Reverse, atras. So, inon lang nato nga kining reversionism, pag-atras. Okay? Aron maklaro gid nimo. Now, okay, human niya na. Atong sugdan kuno gamay, mahitungod kining kanang doktrina sa pagka-reversionista. Okay. Actually, good, kining sa di pa tamo palayo, no? Kining pulong reversionism, mao ni atong gigamit nining atong paagis pagtuon, pagkantuon sa pulong sa Dios nga gigamitan nato kini og pulong nga masabtan gyud maayo. Reversionism ang sagad kung gigamit nga pulong sa mga kasagaran nga mga evangelical churches, mao kanang backsliding. Mao gini common nilang gigamit, backsliding. So, synonym lang po na sa reversionism. Diba? So, backsliding, sa ito pa, balik lagi ka sa imong nagian. Okay. Una sa tanan. To all thought, tanang mga huna-huna, ang bokabularyo, labihan gyud nga gikinahanglan sanglit di ka man makahuna-huna o wa kay mga pulong. Gusto? You need words. Now, ang bokabularyo
mahimong mabahin kini either sa technical o dili technical. Apan by definition, ang tanang mga categorical subjects, technical gayud kini sila. Ang bisag unsang matang sa pangita sa kinabuhi, ang kong pasabot, matag occupation o professional sphere sa kinabuhi. Mamedisina man kana, mapilosopiya, mapamalaod, engineering o sa musika, sa arte, sa siyensya, sa militar, kini silang tanan. Nanginahanglan man kini og ilahang mga pulong nga teknikal. Ang matag invensyon o mga pagdiskubre, ang matag siyentipiko o kaugmaran nga teknolohikal, nagasugod gyud sa giingon ta nga pinalahi nga kapangakuhan o field, ug mo kanay nagaaghat sa pagtukod og bag-ong terminology o terminolohiya. Now, ang maura gihapong prinsipyo ang tinuod diyas kategorikal nga pagtuon sa pulong sa Dios. Kay imposible ang pagsibog sunahan kung bahin kahibalo sa pulong sa Dios nga way pag-ugmad o paggamit og ingnontang descriptive categories gikan sa teknikal nga bokabularyo. Apan sa dihang makatagbo ang pipila ka mga magtutuo og mga panultihon nga dili familiar lang kanila, kining maong mga magtutuo nga hingtungdan, mudayon ra ba kini sila saway umusalikway ning maong terminolohiya. Kay tingali alang kanila bag-o kini nilang natagbuan nga mga panultihon o tungod baka kay wa kini sila kasabot niini. Now, ang ngay gyud natong hinumduman nga ang kadaghanan sa ingnon ta expository teaching sa Biblia karong panahona, kini nagahulagway sa stylicized or stylized, marabag style, o limitado nga expression sa giingon nga Reformed theology nga nahitabo niya itong miaging 15 o 16 nga mga siglo nga malagmit mo po ang sama nga dili mayong pagtagad nga ilang nasinati. O gumikan sa giingon nga philological nga mga kaunsaban sa sinultihang Ingles. Daghan ining mao nga mga termino sa sukad pa, wa na gyud kini kahulugan. They have since become meaningless ug dinalay diyutay nga pagsaway o attempt tingali bisan pagkas kakuwang sa moral nga kaisog, moral courage aron ikapuli sa tradisyonal nga mga termino o ang pagpahimutang o mga theological designations nga ingnon ta nga magapadayag sa panghunahuna nga maingon ta nga contemporary. Mao kay hinungdan nga nagagamit kining atong pagtuon sa pulong sa Dios sa nagkalain-laing mga technical vocabulary aron sa paglatid o pagpatinaw nining ato karong giingon nga pagtudlo nga categorical teaching. Okay? So, ayaw lang katinga nga magagamit o paggawas kita dinhi ning atong gisagop nga pangagis pagtuon sa pulong sa Dios sa mga specialized terms nga ato usab nga gipanghinaot nga ikaw mafamiliar niining mao nga mga terminolohiya. Kung dinhay nagsulti kanimo nga mahimo kang makatubo spiritually pinagi lamang sa pagbasa sa Biblia ug usa ka kapitulo matag adlaw, nan gikasubo ko sa pag-ingon kanimo nga you have been grossly misled. Giayo kaglingla sa nagsulti nimo niana. Kaya ang labing tinuod, why magtotoo ang makasabot completely sa pulong sa Dios, pinagis pagbasa lang niyas
King James o any other version. Wala. Kaya kung mahimo nimo, if you were competent sa paghubad, pag-interpret ba, sa pulong sa Diyos on your own, none. Wala kinahanglan di ay ang simbahang lokal o sa espirituanong gasa sa pastor magtutulo kung mauman galing ka na. Both ang communication sa content sa pulong sa Diyos nga buhaton sa pastor ingon man ang pagpatalinghog, assimilation o pagkat-os doktrina sa usa ka positibo na punan sa Espiritu Santo nga magtutuo, spirit filled, kining duha manungdanon pagayo for spiritual comprehension ug sa pagtubo. Mao kining itawag og gap, grace, apparatus for perception. Now, unsa magyuding gap? Unsa may bud pasabot niini na terminology na sadna, di ba? Well, bahin sa grasya, in grace, nagasangkap ang Dios sa paagi, the means nga aron nga ang matag magtutuo makasabot sa tibuok nga unod sa doktrina sa Biblia o makasibog kini siya ngadto sa paghamtong espiritual regardless kung unsay nahumanan niya ng magtutuo sa laing pagkasulti regardless of education o human IQ. Hinoon, sa mas bisag unsang learning situation, ang usa ka tinunan kinahanglang musugod una kini siya sa mga yano nga mga kalagdaan o precepts ug angay niyang ugmaron ang pagkat-o niya sa usa ka frame of reference o bokabularyo sa di pa kini siya musuway o kat-on sa mas makuti o more complex nga mga pagtulunan sa kamaturan. Kaya bigod nimo, ang dili pagsabot og usa ka doktrina, usa ka na kailhanan nga naikuwang sa kinahanglang background o bokabularyo aron kini masabtan ng iyang pagka mahinungdanon. Now, timan nga ang tanan nga mga kamatuoran nga gilatid sa Biblia, gipahimutang kana silang tanan aron masabtan. They are all meant to be understood. Hinoon, sa bisag unsang teksto, na tingali madugang niya na o inunta number theory o ka geometry o calculus nga kinahanglang masag-o sa di pa ang magtutuo makatuhog o makasabot gyud og maayo sa equation sa maong teksto. Angay tang hinumduman dinhi nga ang plano sa Dios gidisenyo sa ingon aron sa ingon niya na atong makatunan kining tanan nga mga pagtulunan sa giingon nga precept by precept pinagi sa galamiton nga grasya alang sa pagsabot nga atong tawgon o gap, grace, apparatus for perception. Sa dihang pinagis pagpuno ka nato sa Espiritu Santo, nagtuon kita sa puno sa Diyos sa adlaw nga paagi through the exegetical, categorical, ug isagogical nga paagis pagtudlo, ang Diyos Espiritu Santo mao imuhimo nining maong kasayuran nga masabtan. The Holy Spirit makes this information understandable. Okay? Now, ubos sa designation sa Griego nga pulong gnosis, which is kahibalo, kining maong initial process, mao lang kini ang tumong sa pagsabot sa doktrina dihas tuo nga bahin. Right lobe, o ang bahin ng tigsabot, perceptive lobe, nga gitawag og nous sa Griego. O generally, gihubad kini og huna-huna, mind. Ang maong kahibalo is totally apart gikan sa bisag unsa nga mental attitude of agreement o disagreement. Nang matod pa sa Santiago 1:22, ikaw, nining tungura,
tigdungog lamang sa pulong sa Dios. Okay? Tingali makamaog ka sa pag-recite sa tanang mga hinungdan nganong di na muagi ang simbahan sa tribulation o kasakit, o tingali may bawaan mo ang matag kalihukan sa millennium. Apan kun kining maong kahibalo nimo, magpabilin dang dihas gitawag taog staging area sa news or nows huna-huna. Ingon nga objective information lamang nan. Wag yun ni siya tinuod nga value o kamahinungdanon alang sa imong espiritual ng pagtubo o kagamitan alang sa imong kasinatian. Kay kita, sayod naman nga to be usable, aron kita magamit, aron nga magmapuslanon kini sa atong espiritualong paghamtong. Kinahanglang balihinon kini siya pinagi sa pagtuo by faith. Balihinon kini ang doktrina ngadto sa tawhanong espiritu, human spirit, din anha diya mamahimo kitang kini nga gitawag taong epinosis. Epinosis, labaw pas gnosis. Samtang ang kahulugan sa epinosis is generally said to be full knowledge, tibuok nga kahibalo. Kining maong pulong actually mamahimong usa ka descriptive technical designation alang sa usa ka konsepto o kategorya. Kini kong pulong nga epinosis, kombinasyon kini sa duha ka Grigong nga pulong epi, over or beyond, labaw pa sa, og gnosis, kahibalo. Sunong pasabot ni, og lampas o labaw pa sa kahibalo. Kini nagpasabot nga doktrina kini nga nasabtan o gituuhan og it has therefore been transferred, gibalhin na kini pinaagis pagtuo nga to be processed diha sa tawhanong espiritu. 1 Corinthians 2:12. Labot pa, ang epinosis mao ang maingon ta nga building material alang sa katukuran sa gitawag og edification complex sa kalag. Gikan sa human spirit, ang doktrina gipalibot o cycled ngadto sa tuo nga bahin right lobe aron kini makasod sa frame of reference uban sa iyahang memory center. O dinhi, paminaw, dinhi musugod ang paggamit sa doktrina. Karon sa diha nga makasala, o dili kay makasala, masa ba? Sa diha nga masa sa epinosis doctrine gikan sa frame of reference ngadto sa tanlag, conscience. Magatigom og anam ang norms and standards. Ang bokabularyo nga diin anha mapurma ang mga konsepto, meaning mga una o mga opinion, ingon man sa norms and standards o sumbanan, sukdanan, kini mao ang magaumol, okay, sa Diyos nung pangunahuna sa kinabuhi o magatuman sa prinsipyo sa gilatid diha sa 2 Corinto 10:5 nga nagaingon sa ining resog, bringing every thought into captivity for Christ. Ug dinhi nining bahina, imong maangkon ang kaalam, ang paggamit sa doktrina ngadto sa kasinatian, experience, na nahimo ka ng tigtuman sa pulong. You became a doer of the word. Okay? So, mao ka na ang atong pagpasabot kanimong bahin ining doktrina sa pagka-reversionista. Karon mo ato kita sa atong main topic, the Doctrine of Apostasy. Okay, abrihang imong Biblia karon sa 2 Tesalonica Kapitulo 2, versikulo 1. Okay? Now,
Ang uluhan sa doktrina nga atong paghisgutan, sugod ni adlaw, mao ang bahin sa apostasiya. Sa in English, apostasy. Gikan man gud ni sa original nga Grigong pulong apo o stasia. Ang apo nagkahulugan kini og away from, departing from. Okay? Manibot pasabot sa apo. Apan ang stasia, stand ang iyong pagbarog. So, unas tanan. Unsa may definition o kahulugan nining pulong apostasiya? Ikaduha, unsa may sinugdanan o ingnon ta origin nining apostasiya? Ikatulo, ang sinugdanang kasayuran, kasaysayan o historic origin sa pag-alsa sa mga manununda, angelic revolt batok sa Dios, uban sa pipila ka mga detalye bahin o nailambigit niya ng hitabo. Ikaw-pat, ang sinugdanang kasaysayan sa nahitabong apostasiya sa kaliwatan sa tao, gumikan sa pagsupil nila ni Adan o ni Eva. Ang una natong mga ginikanan, sa ginadili sa Dios nga bungas kahoy sa pag-ila sa maayo sa dautan, nga misangpot sa ilang paghalaglag. Man's fallen condition. Genesis Kapitulo 3. Ikalima, ang apostasiya sa usa ka dili magtotoo. The apostasy of the unbeliever, with its two distinct but interrelated aspects. Una sa tanan, ang apostasiya sa di magtotoo ngadto sa pagmatngon niya nga ana ay Dios. The unbeliever's apostasy toward God consciousness. Ug kini ana nato mabasa sa Roma 1:18-28. Ingon man sa Salmo 19:1-6, and we saw an aspect ni dihas mga buhat 17:22-24. Karon, ang ikaduhang aspeto nga ingnon ta interrelated aspects, mao ang apostasiya sa dili magtotoo kinsa negatibo sa iyang pagtagad ngadto sa maayong balita sa kaluwasan. He's just negative. His attitude is negative towards the gospel. Ug mao kanay gisaysay diha sa mga buhat Kapitulo 17, versikulo 22 ngadto sa 34. Karon, dinhi sa 2 Tesalonica, Kapitulo 2. Ani ay maingon ta nga dili kasagarang bahin sa epistles, nga diin ang kadaghanan bahin niini mga pagpanagna, prophetic, nga nagahisgot kinis giingon nga man of sin, ang Antichrist, sa ulahing mga adlaw sa panahon sa mga Hudiyo. So, diha sa versikulo 1 sa 2 Tesalonica Kapitulo 2, ang in-Ingles nga version nini, nagkanayon og, we beseech you or encourage you, brother, fellow members of the family of God. These believers in the church of Thessalonica, where Paul spent 3 weeks, he led dozens of them sa pagtuo kang Ginoo Kristo. Ug dayang na lang ang pagkalagot sa mga Hudiyo tungod niini. Ang labihang pagkanegatibo sa mga Hudiyo ngadto sa ilang sinaguga dito sa siyudad sa Thessalonica, labihan sa pagkabangis, so savage, ug labihan sa pagkapintas, ug kasalbahis nga buot nilang patyon si Pablo. Busa, ang mga magtutuo dito sa simbahan sa Thessalonica, mipada kang Pablo ngadto sa habagatang dapit. Gipaadto siya sa Bria, apan midangat ra siya dito sa Athens, nga diin sa gisaysa sa libros mga buhat, Book of Acts,
ingon nga background sa pagsuwat ni Pablo nining duha ka epistola didto sa Tesalonica. Now, diha sa 1 Tesalonica Kapitulo 2, versikulo 16 ngadto 17, siya mingon, nga among gipaningkamutan sa makadaghang higayon sa pagbalik sa Tesalonica, apan wa may tabo, sanglit ang paagi nga gamiton ang negatibong kabubuton sa mga Hudiyo nga dili magtotoo, di ko na murdered Paul. Kung naibalik pa siya ditong maong syudad, o mao kadtong paagi ni Satanas, agi og babag o pagdaot niya sa geographical will ni Apostol Pablo. Og mao kadtong hitabua, usa na kapagmatngon o pag-ila sa mga kaliwatan sa tao, bahin sa malipatong mga paagi ni Satanas, nga iyang bambagan kitang mga magtotoo. Kini iyang pagabuhaton ngadto sa mga kaliwatan sa tao nga mga negatibo ug niining bahina ang mga Hudiyo nga dili magtotoo. They were producing this environment o kahimtangan dito sa syudad sa Tesalonica, ang syudad nga diin di pa makaadto si Pablo aron unta makatudlo pa siya dugang mga doktrina dito sa simbahan sa Tesalonica. Ug busa, unsa iyang gihimo? Iyang gisuwat kining duha ka mga epistola sa distansya ug mga 6 ka buwan. Apan mientras tanto, dinhay mikalat nga mini nga mga kasulod, fake news, bahin sa tukmang higayon sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo ug bahin sa higayon sa pagsakgaw, rapture of the church. O kining maong false information miabot sa pagkasayo ni Pablo. O busa ang Dios Espiritu Santo mihimo og paggiya kang Pablo. Ngayang isuwat bahin ini dito siyang 3 ka mga chapters sa ikaduhang epistola. Pipila ka mga detalye sa mga pangitabo bahin sa Antichrist, ingon man ang mga higayon nga kini siya mitungha. So, sa versikulo 1, miingon siya, I beseech you, brother, by the coming of our Lord Jesus Christ, and by our gathering together unto Him. Usa ka paghisgot bahin sa pagsakgaw sa simbahan nga that is covered in 1 Thessalonians chapter 4 verses 16 and 17. The Lord Himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds, to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Karon, ang panahon sa simbahan, the church age, misugod kanusa misugod sa adlaw sa Pentecostes, the day of Pentecost. Okay? Tuig kadto 30 anno Domini. Niadtong tuig 70 anno Domini, buwan kadto sa Agosto, nahitabo ang pagkaguba sa siyudad sa Jerusalem. Ug kadtong hitabuha was considered as a major event, dakong hitabo sa Palestina. Apan tuig 30 anno Domini, ang Israel ingon nga nasod, gihikling na niini higayuna, isip punduhanan sa mga doktrina ug paagi sa Dios sa pagsangyaw, evangelistic mechanism, sanglit niya ng adlaw sa Pentecostes, adunay bagong hugpong sa katawhan nga namugna ug ang maong hugpong maong gitawag og simbahan. Ang lawas ni Kristo nga gilangkuban sa mga magtotoo, made up of believers, mahintil man o mahudiyo. O kinihugpong nga sa pundok sa mga katawhan, talagsaon nga matang. And this is in the intercalary period, tali sa ikakanumag siyam
ug sa ikakapituan nga semana sa Daniel kapitulo 9 versikulo 24 ngadto 27. Og of course aniya naman ta karon sa ikaduha ka libo kapin katuigan ning panahon sa simbahan ug ang terminating event sa church age mao kadtong bag-o ko lang quote kung kabahin sa pagsakgaw sa simbahan, ang Ginoo moabot na ug kining hitabo giingon nga imminent kini sa simbahan, dili imminent unsa bud pasabot sa imminent, mudangat gyud mao kanay bud pasabot sa imminent ngadto sa Ginoo sanglit tukma man gyud ang iyang pagkaybaw ni ining hitabua. Kay ngano? Tungod kay ang iyang pagka-omnisyente, nasayod naman sa tanang kahitabuan o panghitabo. Ang mga manulunda, ang mga anghel, wag gani sila mahibaw. Wag kini sila mahibaw kung kanus kining hitabo ang mahitabo. Ug busa, ang mga magtutuo, labaw ng wa mahibaw anus agyod mudangat o mahitabo kining maong pagsakgaw sa simbahan. Nobody knows. Apan ang mayroong danon mao nga dili importanteng may bawaan sa mga magtutuo kung kanus agyod ning hitabo ang moabot, sanglit nasayod man tang mga magtutuo nga mahitabo gayon kini o nga makaandam kita sa di pa kini mahitabo. Kasabot ka? And with regards to this, anay duha ka pamaagi. There are two mechanisms of preparation alang sa atong kahimtang na unya dito sa eternidad in the eternal state. Ang una niini, of course, mao ang pagdawat kang Ginoo Kristo ingon nga manluluwas. Mao kana ang pagi aron ang usa ka di magtutuo makaandam siya alang sa eternal state sanglit sa madugay ug sa madali kitang tanan muadto naman sa eternidad. Og actually aniya naman gani kita karon sa eternal state. Kay kini kung atong panahon karon is just a real small segment out of eternity. Do you know that? Sa dihang gibuhat kita, gibalhin na kitang daan ngadto sa eternidad. Ug nga niya lang kita niining panahona sod sa kaliman o sa usa ka gatos ba ka higayon nga paglibot sa adlaw. Ug human niya na, out we go to eternity. Correct? Ang bugtong pagi, the only way alang sa usa ka dili magtutuo sa pagpangandam alang sa eternidad, mao ang iyang pagdawat, pagtuo kang Kristo ingon nga manluluwas. Sanglit ang alternatibo, the alternative is to reject. Pagsalikway niya kang Kristo ingon nga manluluwas ug ang iyang paghidangat panginabuhing hinukman ug sa iya ng pag-spend eternity nga sunugon siya didto linaw sa kalayo. Apan technically, inikamatay sa unbeliever, ang iyang kalag mo antos torments, kasakitan, binisaya. Sa kalit, 1 second ang kapaspas. After he dies, ug mao ka na ang dapit nga painit-init, warming up spot, alang sa ikaduhang paghukom, second resurrection. Ang iyang pagbalhin na ngadto sa dakong puting tronos paghukom, great white throne judgment, nga na mabasa ta sa pinadayag 20:11 ngadto sa 15. Ug diha sa great white throne judgment, pakitaon siya o ipasundayag ngadto kaniya ang iyang pagsalikway kang Kristo ingon nga manluluwas nga mao kadto. Mao kadto ang sala. Paminaw, mao kadto ang sala nga dili na mapasaylo. The unpardonable sin he has committed. Nga atong masayran kining maong matang sa sala diha ta mabasa sa Mateo 12:31 ug 32. So,
The reason why people spend eternity in the lake of fire is tungod kay inang gisalikway si Kristo. Ingon nga manluluwas. They have rejected Christ as Savior. And that is the unpardonable sin mao kanay sala nga dili na mapasaylo. Ug busa ang ngan sa dili magtotoo, dili makitang nasuwat dito sa basahon sa kinabuhi in the Lamb's Book of Eternal Life. Ug busa gikan dito sa Great White Throne Judgment, ang dili magtotoo itambog na dito sa linaw sa kalayo, to share the judgment of the devil and his angels, the demons burning in the blackness of darkness, in maximum pain, kinapaitang kasakit, ug pagsakit, torture, ug kanang kaimtanga hangtod na sa kangturan, sumapa ka na sa Revelation 14 verses 9 to 11. Nga nagaingon sa in English, the smoke of their burning ascends forever and ever. They have no rest day or night. It's going to be so horrible. Labihan ka ng pagkamakalilisang. Jude describes it this way. Mao kini iyang pagulagway. They are in the blackness of darkness forever. Anay panag-agu, there will be weeping and gnashing of teeth, pagkagot sa mga ngipon. Sa in English, there's going to be biting of teeth to attempt to assuage the pain, aron pagpaminos kunuhay kasakit. Mo na giingon og, they're going to have an eternal lockjaw. Paita, no? Ug niya pa, why bisag kinsa ang makahimos pag tabang kanila? Wala. Ug mag-aago kini sila sa pag-agwantas kagrabe sa kasakit, ana pagyud sila sa pag-anto sa hingpit nga kamingaw, total loneliness ug total depression. Kaya wa man kini sila Kristo sa ilang kinabuhi. Wa kini sila paglawom. Wa kini sila kinabuhing dayon. Ug ila mang mas gisalikway lagi ang gugma sa Dios. Ilang gisalikway ang grasya sa Dios at the point of the cross. Sa di madugay, ila nang atubangon ang pagkamatarong ug ang hustisya sa Dios in the eternal state, sharing, muambit kini sila sa paghukom sa yawa o sa iyang mga demonyo, suma sa Juan 16:11, Mateo 25:41 ug pinadayag 20 versikulo 10. Dinhi atong iparke unsa nato ang atong pagtuon bahin ini ato ipadayon ni uma. Labihan ka kulbahinam ni ining maong pagtuon, the Doctrine of Apostasy. Okay, karon mangutana ko kanimo higala. Kung ugaling mamatay ka karon nahibaw ka bag mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod sa kangturan. Ang Biblia, ang pulong sa Dios, nagkanayon ra ba? Mahimo ka nang mahibawan. Gipangutana ta kay higala ini maong pangutana. Tungod kay kini maong labing menungdanong pangutana nga imong matagbuan sa tibuok mong kinabuhi. So pangutan-on ta kanini, luwas ka ba? Dili question kung sako ka mag-usa ka simbahan, kung dili luwas ka ba? Di pud question kung nagkinabuhi ka mag-usa ka talangoron o dalay kung kinabuhi, kung dili luwas ka ba? Are you saved? Nawahigala. Aron ka maluwas, paminaw. Una sa tanan, kinahanglang moangkon ka nga ikaw usa ka makasasala. That you admit that you are a sinner. Kay matud pa sa Roma Kapitulo 3, versikulo 10 ug 12. Kaya ang kasulatan nag-ingon, wala gayoy tao nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios.
ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat ug maayo, wala bisan usa. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Roma 3:23. Higala, ang imong mga sa mo'y hinungdan ra ba nga nakabsan ka sa himaya sa Dios. Ug mao na hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon nga iya sa Dios aron ka mahilangit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma kanimo ug gani namatay siya alang kanimo. Siya mao si Ginoong Jesucristo. Siya namatay dito sa usa ka krus sa tuyo sa pagbayan sa imong mga sala ug sa paghatag kanimo og kaygayunan nga ikaw mahilangit. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon siyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Roma 5:8. Sa dihang namatay si Jesus dito sa krus, ang iyang kamatayong espiritual mo ay mibayad sa silot sa atong mga sala. Kolosas 1:14 na kanayon. Nga mo'y naglukat kanato og nagpasaylo sa atong mga sala. Sabta kinihigala, nga wa kay mahimo sa pag-angkon o pagpangayong tabang aron ka mahilangit. Ang tinuod, gibayra na kana ni Jesus sa hingpit, kumplito ang iyang pagbayad sa diyang namatay siya dito sa krus. So wa pa siya mamatay, miingon siya, tapos na. Kana matud pa sa Juan 19:30. Karon, buot niya nga hatagan kag puloy-anan dito sa langit. Ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa lamang kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Roma 6:23. Higala, kung muluwas si Jesus kanimo, kana dayo na. That's eternal. Kaya wa man si Jesus magpabiling patay. Gibanhaw siya gikas lubnganan ug karon buhi siya ug atuwa siya sa langit, nagapangaliya siya alang ni antong nagtuo kaniya. Busa, kung lakturon ka sa paghatag ni ining imong kapilian, duha lamang ang imong kapilian. Duha ra imong kapilian ni gala. Mutuo ka ba kang Kristo ingon nga imong manluluwas aron ka maluwas, o musalikway ka ba kaniyang manluluwas nga og ikaw mahinukman? You will be judged. Samtang higala ang pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang mao ang bugtong paagis kaluwasan ug wala nay lain. Busa pili higala. Mutuo ka ba o dili? Pili. Sabta ang gisultis pulong sa Dios diya sa Juan 3:18 nga nagkanayon. Ang dili mutuo mahinukman ang daan tungod kay wa man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa sublion ko sa pagpahinomdom kanimo higala, tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, salamat ni ining higayon nga imong gigahin alang sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat ning tanan o Diyos. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among espiritualong pagbuylo aron makabot na mo ang among tumong nga mao ang espiritualong pagkahamtong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.